For today's video mga nyor, so lami man kay ihulom og dagat mga nyor, mong laag ta diha nya pagkahuman kay hunas pa man kay na mabaw pa kayong tubig. So ilang gibuhat diha mga nyor, nanguha sana silang mga seafoods diha nga unsay makaon diha nanapil wagi diha ang starfish o kay lagi igno lagi kay panagsala makalagda og dagat. Napay mga daghan nakuha niya like mga tuyom, maswaki ug kanang ingon nila diha mga nyor nga wasay-wasay kana med mga nyor, dagko kay na siya unod mga nyor ba. Unya pagkahuman gipilian na mo nagunsay makaon na mo diha mga nyor, nya giukay-ukay na sa akong pagumangko no, gisulod no sa nina abot no say tawag ana sa inyo mga nyor, pero lami gid daw kay nagunod pero isa ra man ka box amo gibuhat diha nag kuan mi og wasay-wasay mga nyor, nagsugba mi aron nga unsay lami ana ba nya amo na ato na tang kaunon yung pagabo humat na nga buka-buka na siya mga nyor, amo na siya mga nyor oh. Ila na dayon na silang gisalvage ang wasay-wasa mga nyor oh. Kay siyempre ano nagsalang or wa pa katilaw og ingana mga nyor, so nang uban diha mga nyor gipangluod pa na siya, pero ako nagtan-aw na nagvideo ana lami na kay habhaban ng mga nyor. Siyempre video lang sa takaron kay ato aon nya na pud nang kita na pud gamay na ilagay mo. Dami ang kamot. Lami kayo kinahon. Bakuy ho. Bakuy ho. Dakoy. Ang gani ho. Video eh. Salap. Ikaw be, suka. Kamot. Suka. Etro. Ang sabaw kayo. Real bang gyapon nga itong kuan nga. Ang sabaw isaod nimo. Tumutong higupon mo to lami kayo. Balas-balas na. Dibran ba kayo daan ang sabaw na? Dibran daan sabaw kayo na? Videoin kayo na, videoin kayo na. Makita niya kay... Kayo ka dito? Okay kayo? Disig tak ang dami nga. Nino, isa ka ko, nagdagan mo kayo makuha to. Ikaw be, sila. Wow. Ay, dako. Aw, Nickel? Kanay? Ang kao rin. Tanan. Ala. Kao rin. Ako ka naman dito. Videoin ka na. Nakanamit na. Namit na lang. Sabaw ka na. Ay, lista na po yung break.